Maayong hapon sa tanan. Labi na gingadto sa atong mga kaigsuonan nga mga Kristohanon, mga kaigsuonan nato nga nagduon sa bulong sa Dios sa mga lain-lain nga mga denominasyon. Labi na gingadto sa atong mga kaigsuonan nga mga Roman Catholic, mga kahigalaan, o labi na gid sa atong mga kapatid nato mga kaigsuonan nga mga Islam nga Muslim, no? So nining kapunon ako nagasulti bahin may tungod sa pulong sa Dios. Akong giklaro nga may tungod nining gitawag nga grabe nga pagduda o pag BI sa mga tao nga diin nga nakaangkon sa grasya gikan sa kaluwasan ug nadawat binagis pagtuo ngadto sa mga kaigsuonan. Ubang nga mga kaigsuonan natog mga kahigalaan, duda kay sila may tungod nining gitawag ang kaluwasan. Nga di iningon sila nga dili pa nato maangkon ang kaluwasan mintas buhi pa ta. No, dili. Kaya ang kaluwasan kung imong tan-awon, ang kaluwasan gihatag na sa Dios gikan sa iyang pagpalansang didto sa krus. So kung imong tan-awon ang kaluwasan mahitungod sa pulong sa Dios, si Ginoong Hesukristo niani sa kalibutan tungod sa gugmas amahan iyang gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So manon ni makita nimo nga ang amahan tungod sa iyang gugma iyang gihatag iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan ug aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So karon kung makita nimo nga si Ginoong Hesus gihatag na dinhi sa kalibutan, kung manaw yung makita nimo ang paghatag sa amahan langit nun sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, humana wala pa. Humana buhata nga si Ginoong Hesukristo niani sa kalibutan. O gani makita nato og ato na siya nga hinumduman og mahandom sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo didto sa krus sa Kalbaryo. O gani makita nato nga mismo si Ginoong Hesukristo nagpalansang ng matay didto sa Kalbaryo. Nasayod tang tanan niya na in the presence. Makita nato nga ang pulong sa Dios nag-ingon nga tungod sa iyang gugma gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Humana buhata ang kamatayon sa paghatag sa aman sa iyang bugtong anak mao si Ginoong Hesukristo. Mo na kung yung makita nimo ang kamatayon ni Ginoong Hesus nilabay na og mahana buhata. Gihatag iyang bugtong anak. No ang pangutana kinabuhing walay katapusan ang giandam sa amahan ngari kanato ang tanan nga mosalig lamang kaniya. No ang pagsalig sa Dios di mo makita nini napasikad ni may tungod sa pulong sa Dios. Mo na usahay atong mga kaigsuonan nga mga kaigsuonan atong mga Roman Catholic magduda gid sila nga ang kaluwasan wala pa gid nato maangkon. Pero kitang mga tao nga Kristohano nga dunay tao nga Kristo nakabaton ni Kristo o nisalig kang Kristo, nasayod ta nga ang kaluwasan humana buhata. Ngano humana man buhata? Tungod kay humana niya gihatag ang iyang anak nga mao si Ginoong Kristo. Kinsa man tong Kristong nagbitay dito sa krus sa Kalbaryo? Kinsa man tong Kristong nagula siyang dugo dito sa Kalbaryo? Kinsa man tong Kristong gibiyay ngadto sa mga katawan? Gipasapasahan o giludan? Kinsa man tong Kristong giangkon nato nga tinuod nga atong Dios ug atong gipasikaran sa atong tiluhuan. Mao na niingon si Pablo kung imong tan-awon diha sa Episo 2:8 balik-balik na nato istorya ngadto sa atong mga kaigsuonan nga wala gyud makasabot. Atong klarohon og basahon ni. Niingon dinhi sa Episo 2:8, klarohan ako pagstorya. Dinhi sa English sa Bible New King James Version niingon siya diri. Ako nagbasa kog Bible para masabtan ninyo. Kay daghan kay nga mga kaigsuonan nato, kay gala natong Romano Katoliko duda gyud naning may tungod ning pulong sis. Pero akong ingon diri. Ningon siya diri sa Episo 2, kapitulo 2, bersikulo 8, ningon siya diri. For by grace are you saved. Unsa giingon diri, are you saved? Meaning saved, AD, it is past tense. So humana buhata ang kaluwasan through faith. Ganon ingon man kaluwasan tungod pinaagi sa pagtuo tungod sa grasya. Nangaluwas ta humana buhata kay save past tense through faith pinaagi sa pagtuo. And
And that not of yourselves, it is a gift of God. So dili ni imong kaugalingon, kundili gasa ni sa Dios. Do'y biningon siya diri, not of your works, dili sa atong mga binuhatan, lest any man should be boast. Dili sa atong binuhatan nga ni bisan kinsang tao magpasigarbo nga ako luwas tungod sa akong binuhatan. Unsay giingon gisulting Pablo? Nangaluwas mo pinaagis pagtuo tungod na sa grasya. Nganong grasya man tungod na sa giingon dias John 3:16. Nga tungod sa gugma sa amahan gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kanya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Nisalig, but pasabot ni salig, kinsa man itong nisalig? Si Kristo. Kinsa man na si Kristo, mao na giingon diya Juan 1:1. Nga in the beginning the Word was made, and the Word was with God, and the Word is God. So ang pulong mao ang Dios. So kinsang pulong nga nahimong Dios kung imong tanon Ambakas 14 niingon diha nga, and the Word is dwelt among us. Niingon siya dinhi, ni puyo uban kanato. Kinsa man tong pulong nga ni puyo uban kanato? Mao to si Kristo. Ni uban puyo kanato. Nagpakatao, Dios nga nagpakatao, nag-uban kanato para mahibaluan sa mga katawhan unsay katuyuan samahan ngadto kang Ginoong Kristo. Ngano miingon mamo nga ang kaluwasan wala pa maangkon. Na kung ikaw mo angkon ka nga ikaw mo tinuod, tinukod nga simbahan sa Dios, tibahan nga tinuod nga tinukod ni Kristo, unya mismo ikaw wala mo angkon sa gibuhat o gibuhat ni Kristo, sasama ra nga imong gidinay si Kristo. Ang kaluwasan gihimo ni Kristo para makasabot ang tanan. Way kapuslanan nga mo angkon ka nga ikaw mo tinukod nga simbahan, nga tinuod nga simbahan, nga buhing simbahan nga ito gitukod ni Kristo. Unya wala nimo ang kuna ang gihimong pagsakripisyo ni Kristo didto sa krus, sa Kalbaryo. Mao ang iyang pagpalansang didto sa krus. Mao to ang pagluwas kanimo. Ngano niingon man siya grasya? Ngano niingon man siya grasya? Tungod kay grasya but pasabot gasa, gift from God. It is a gift. Kung makita nimo gasa gihatag, mao na si Kristo gihatag sa amahan langit nun. Aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. So grasya but pasabot gasa gihatag, mao na si Jesus. So ang gusto lamang sa amahan mosalig. Kisang saligan sumala sa Juan 1:1, mao ang pulong, mao ang Dios. Kinsang pulong nga nahimong tao, mao si Kristo. Mao ni ang pulong sa Dios. Mao ni ang atong Dios. Mao ni si Ginoong Hesus nga mo nagsulti sa pulong sa Dios nga atong saligan. Na kung hindi ka mutuo nga ikaw luwas na susama ra gihapon nga wa ka mutuo nga dunay Kristo niya nis kalibutan. Ngano niingon man pinagi sa pagtuo higala igsoon. Tungod kay imong tan-aw ng Hebreano 11:1. Faith is a substance of things we hope for, and the evidence of things and not yet been seen. Evidence of things and not yet been seen. Ebidensya sa pulong nga wala pa nimo makita, ebidensya sa kabutang pagpanghimatuod sa mga butang nga pagkanaa sa mga butang wala pa nimo makita. Nituo ka nga dunay Dios niya sa kalibutan, nituo ka dunay Kristo niya sa kalibutan, nituo ka dunay Kristo na palansan sa krus. Gani imong silibrar ang kamatayon ni Ginoong Hesus ngadto sa krus. Nagsilibrar tas kamatayon sa mahal na adlaw kay tungod ni ilata nga dunay Kristo na palansan sa krus. Na ako pangutana nimo, didto ba ka? Wala ka kasaksi sa kamatayon ni Hesus. Wala ka kasaksi sa iyang pagpalansa ngadto sa krus. Wala ka kasaksi sa iyang gihimo ngadto sa pag-ula niya dugo ngadto sa krus. Mauto ang kaluwasan, mauto ang grasya, gasa gihatag sa aman nga mao ang ibugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. So ngano niingon man pinagi sa pagtuo? Tungod kay ang pagtuo mo'y pagsalig sa mga butang nga imong gituhuan nga wala nimo makita. Maunang wala nimo makita pero nituo ka. Nituo ka na dunay palansa nga Kristo ngadto sa krus. Nagbitay nga Ginoong Kristo dito sa krus. Gani inyo pa man gani na gibutang didto sa inyong mga dayon-dayon aron nga paila nga mo nituo nga mga Dios. Muna pangutana nga nung pagtuo kayo nituo ka bisan wa ka kasaksis kamatayon ni Jesus. Muna ang kaluwasan human na buhata. Muna mingo ko sakit lang kay ko nga mamati ko sa ubang mga Kristohano labi na gid sa mga kaigsoon ng Roman Katoliko. Ni angkon mong Kristohano mo pero wala ninyo sundag, wala ninyo tultuli
ang sakto nga prinsipyo sa kabubuton gisulti ni Kristo diha sa pulong sa Dios. Ngano mingon mo nga scam ang pagdawat sa kaluwasan. Sakit kay paminawon nga scam ang pagdawat sa kaluwasan. Kung imong tan-awon, niangkon ka, imong giangkon nga ikaw tinukod ni Kristo, imong giangkon nga ikaw legit nga simbahan, gitukod ni Kristo, pero imong gidinay ang gihimo nga pagpakamatay niya dito sa cross alang kanimo. Imo gidinay. So sama ra gihapon ka nga imo gisalikway ang iyang gihimo nga pagpakamatay dito sa cross alang sa kaluwasan. Dili ta mo ingon nga ang kaluwasan human sa kamatayon. No, dili na. Ganti na siya higala igsoon human sa kamatayon. Eder impierno ka og malangit. Pero ang kaluwasan naghimo si Kristo, mabito ni ingon sa Episo, is not in your own selves, but it is a gift of God. Ningon sa 9, not on your works. Dili sa inyong binuhatan mo pasigarbong naluwas ko kay may kong binuhatan. Dili. Kung dili pinaagi sa pagtuo, grasya na. Gihatag sa Dios. Gasa na gihatag sa mahan. Mo na giingon diya sa John 3:16. Kung inyong tanawon. Sakit kay ta ingnon ta pagsulti ninyong scam. Murar mo nangilad niya na. Mura mo ni-deny ana sa kaluwasan. Wa mo'y kalainan ni Pedro. Mauna nga nagsige mog sunod sig mog angko ng Mateo 16:18. Nga unang papa niyo si Pedro. Nasayop gyud mo. Kaya nga no, bisan gani kung tan-awon mo, sige mog sunod-sunod ni Pedro. Naparihan na magbatasan ni Pedro. Tanawa si Pedro. Grabe pagkahambog. Niingon pa siya nga, giingnan sa Ginoong Hesus, mabutang panahon, Peter, you can deny me in 3 times. Niingon pa gyud si Pedro. Niingon siya, di ginahinon na may tabo, ginahinon nga magtutudlo. Di ginahinon ti ka i-deny. Di bito gi-deny, pero sa panahon nga si Kristo bitayo na dito sa cross, perti grabe niyan deny, nga dili sa kauban ni Ginoong Hesus. See? Mao na giingon, nga kamo nagsunod dias Mateo 16:18, kay kamo ang tinuod unang papa ni Pedro. Way kalainas batasan niyo Pedro, inyo gi-deny si Ginoong Kristo. Wa ninyo ang kunang nga naangkon nimo sa kaluwasan, apil mo sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Nga giangkon ninyo kamoy tinuod nga tinukod nga simbahan ni Kristo. Nya mismo si Kristo wa ninyo ang kunang nga kamo giluwas. Unya inyong giangkon ninyo kamoy tinuod nga simbahan nga gisulti ni Kristo ngadto kang Pedro. So way kalainan mo sa batasang Pedro, hambugiro. Pero sa panahon des kalisod i-deny ra ninyo. Mauna nga miingon mong scam ang pag-angkon namo nga kami luwas mi. No, you cannot deny that because the word says, the word is truth. And you receive the truth. You gave us free. Ang kaluwasan gihatag sa pulong sa Dios. Mao na ang kagawasan kamatuuran. Muhatag nimo kagawasan. Kaysa dihang makahibalo ka diha sa kamatuuran. And the truth will set you free. Dili mahitabo nga mahimo kang bandits, di ka mahimo mabinalanggo tungod kay ang kamatuoran, dili gini siya mamakak. Mao na ikaw mga vlogger, mga GC Vibes, ebidensya biblika na puro lang mo sulti diha sa paghimatbat diha sa inyong mga vlog, pero tan-awan ninyo wala ninyo itudlo, mahitungod aning gitawo nga kaluwasan. Kamo mga CFD, ang inyong gitun-an mao ra ginang liturgy ang kining gitawo nga katikitical. Wala niyo tudloy ang gitawag nga sakto nga husgot nga biblikal. Nagsige lang mo historical. Bisan gani si Ginoong Kristo, gisaway niya ang mga tao nga mga parsiyo nga nagtuon sa gitawag nga tuluuhan. Gikan nagsunod sa mga tradisyonal. Mao na nga imong tan-awon ang pulong sa Dios kung inyong susihon. Mao ni siya ang gitawag nagbatbat mahitungod sa kamaturan. Sumunang giingon nako ninyo, ayaw niyo sawaya. Ayaw ninyo inyo nyo pagstorya nga ang kaluwasan nga naangkon gihatag ni Kristo scam. Susama ra gihapon inyo gidinay nga si Kristo nagpalansan sa cross. Niani si Kristo sa kalibutan aron paghatag sa ato ang kaluwasan, sa pagtubos sa atong mga kalapasan. Nya inyo nyo pagsulting scam nga kami ni angkon mi nga luwas mi. Dili lang dapat kami mo angkon sa kaluwasan. Kamo dapat mo angkon sa kaluwasan tungod kay kamo ni angkon. Inyong ipanghambog nga kamo tinuod nga tinukod nga simbahan ni Kristo. Kamo ang tinuod nga tinukod nga living church of God. Ika nga,
Pero tanawa unsay makita ninyo, gidinay ninyo ang simbahan. Nga diin makita ninyo nga kamo ang simbahan nga nagtukod yan ni Kristo. Dapat inyo ang kunon nga kamo na luwas na diha ni Kristo kay tinuod makamong simbahan nga gitukod ni Kristo. Muna sakit ka pamalandungon ingnon ninyong giskam ang pag-angkon nga kita giluwas. Ang kaluwasan dili ipanghambog kay dili kitay nagbuhat na si Kristo. Muna basa mo sa Biblia mga kaigsuon ng Romano Katoliko. Kini mga CFD kung gitudluan pa lang tanis gitawag nga biblical sa tinuod nga pagtulunan sa theological, mahibawluan ninyo ang tinuod nga kaluwasan. Mo nang hadlok mo tudlo ang mga kaparian mahitungod ninyo mahitungod sa kaluwasan. Kay hadlok mo mabliyas ka matuuran. Mao bitaw ni Biblia sa unang panahon gidili ni gitago ni siya kay makabuang. Na kung mahitabo pa ang atong Pilipinas nga niangkon mo nga kita isa ka Kristohanong nasod. Sige tag-angkon nga kita ang mga unang relihiyon. Nalimot mo nga ang atong nasod sa Pilipinas sa unang panahon. Dili ta mga Romano Katoliko, dili ta mga Kristohanon. Kung nahitabo pa, una pang iabot din sa nasod sa Pilipinas. Kung mga Judaism pa, dapat nagsimba-simba, nagludluhod ng tamog mga Budha. Kung nagpasalamat ta, nga natudluan ta, pinaagi sa Kristohanon. Mo na makaingon ko usahay, nga sakto ang mga kaigsuunan na to, mga kapatid na tong mga Islam. Kaya nga no, magsigig saway, maingon na siya, kamo na mga Christian, sige mo ilog na ng isa na ninyo nga inyo Diyos, nga dili man na sa isa Diyos, siya man na sa isa ka propeta. Unya kamo, daggan mo mga Christian, sige mo lalis na inyohang Kristo, nga wa mo nag-ilog mo ng isa ka Diyos ninyo nga mo si Kristo. Pero among Diyos mo si Allah, isara. Mismo ang mga kaigsuunan kapatiran natong mga Muslim nakasaway natong mga Kristohanon. Nga na magilalisan nato si Kristo. Tinuod na daghan kay tang moangkon kita ang Kristohanon. Pero ni minsan wala ninyo subaya ang tinuod nga prinsipyo ni Ginoong Jesucristo. Ayo kalimti mga kaigalaan nga mga Romano Katoliko nga human na buhata ang kaluwasan gibuhat ni Kristo didto sa Kalbaryo. Mo ni sakit nga kamo moangkon nga kamoy tinuod nga tinukod iglesia ni Kristo pero wala ninyo ang kuna unsa ang gibuhat ni Kristo. You deny what Jesus died, what Jesus did in the cross of Calvary. He died on the cross to save you, to save everyone, to save everyone. Walay gipili ang kaluwasan Ginoo sa cross. Mabata, matigulang, may ngipon ug wala, malalaking, mababay, mabayot ug matumboy, nakaangkon sa kaluwasan. Ang gusto lamang sa Dios ang kuno nimo. Nga ikaw luwas, imong ipakita nga ikaw makasasala, imong dawaton nga ikaw makasasala, imong isugid sa imong baba ug imong giangkon nga siyang Dios. Mao si Jesus nga namatay ngadto sa krus ug nabanha og ang imong manluluwas. Mao ra gyud ang gusto sa Dios. Dili magduwa-duwa. Mo nang kaluwasan sultian ta mo, dili ninyo na i-deny, dili ninyo ingnon nga scam. Sakit ka paminaon yung scam nya, sige mo panghambong nga kamoy tinuod nga simbahan. Nya mismo ang inyong gitukod nga mo si Kristo inyo gidinay nga kamoy giluwas. Kamoy dapat unta mo angkon nga kamo luwas. Mo na nga sayop na kaya magsige mog sultig mga sulpot, mga uhong kay ngano man sultian ta mo. Kay Buddhism pa'y ulan yan sa Pilipinas, Buddha nang tanay inyo gidudluhuran karon. Kung wa pa ta masudli sa mga Spaniard, kung makita ninyo, kung una pa ni sud Buddhism din sa to pa, Buddha nang tanay inyo gidudluhuran karon. Muna akong tambag sa inyo kung gusto mo mablian, tuon mo sa pulusin sa ayong pagduwa. Dili kinahanglan nato ni siyang padak-an pa nato ang istorya. Kundi ang kaluwasan human na buhata, ang kuna lang. Dili ni pinagis binuhatan mo na ignos pulos Dios, dili sa binuhatan nga magpagarbo ka. Nga mayo kag binuhatan buutan ka, no dili. Ang kuna unaha ang kaluwasan pinagis pagto protocol ni siya. Ang pagsulod sa gingharian sa Dios dili sayon. Kinahanglan mo subay ta sa protocol. Mo na ato buhaton, dawaton tong grasya. Dawaton nato ang kaluwasan, nadawat nato pinis pagto. 2000 ka tuig ng labay. Ang kaluwasan human na buhata. Mo na kamo mga vlogger, kung gusto mo nga mo tuon o gusto mo nga masubay og
mo appreciate ang ubang mga sikta ninyo, ayaw na mo sige panaot sa ubang mga reliyon. Buhatan ninyo ang maayong kabubuton. Isubay ang sakto nga pagkakristohanon, isulti ang kamatuoran, dili sige panaway, tungod kay ang pulong sa Dios, dili gina siya pwedeng mamakak. Mutugan gina siya sa tinuod. Sumuna ako kadasig ninyo nga aron dili madaot na to ato gihimong gisumsuma naon Ginoo si Kristo, masaway hinunta sa mga Muslim. Magsangyaw mo sa kabubuton sa Dios. Isangyaw ninyo ang grasya, ang gugma, ang kamatuoran, ang kaluwasan, pinagis pagto kay maori gina og kining gitawag nga paghinulsol. Paghinulsol gyud mao na inumduman. So mao na ako ikasulti ninyo nining kahaponon. So isa ra po na nga pagdasig kay tungod kay usay makita nako sakitan akong dughan kay ako tino mo komentaryo mo komento ko diya sa iyang ubang mga page pero wa ko magbuhat og video aron nga mahimo kong sikat nga vlogger no. Wa ko mangandoy ni na. Nisu nagbuhat og video para lang nga makaamgo ta ug makaibaluta unsa ang kabubuton sa Dios sa matag usa. Mao na ang pagdawat sa grasya nga gihatag sa Dios mao gasa mao si Ginoo. Ang pag-angkon nga kita naluwas pinagi sa pagtuo tungod kay gihimo ni Ginoo didto sa cross. So mao to mga kaigalang kaigsunan ug salamat kay sa inyong pagpamati. Salamat kay tanan nga mga kaigsunan sa tanang sekta sa tanang denominasyon nga nakadungog sa ako ang pagsulti. Daghang kayong salamat and inshallah and alhamdulillah. God bless us all.